RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Agat matatampo nagdasangan nga Jason. I love you, Vanessa. I love you agad-agad. Sa mo niya nga mo man ginay akong gibati nimo. Sus, parihara mong dialog mong tanang mga lalaki, uy. Pero dili mi pareha og binuhatan. Oh, Lahi ko, Vanessa. Kung ma-in love ko, ihatag na ko ang tanan. Jason. Please, sugtan ako. Sige, good. Sige, good. Nisugot na ka? Uyab na ta? Ay, ganahan ka ba wion ako? Ayaw. Yes! Uy. Paskang surtihan niya ni mo, bay. Ako may swerte niya, bay. Day, siya may surti. Kinabaho ko og unsa ka katarong. Og unsa ka kamartir sa gugma. Hanggaw. Babe, na ako'y problema. Saan mo na, babe? Dili na ako makapadayon ng eskwela. Ha? Nga naman. Mupauli namang good din ni for good ang akong iyaan nga naas gawas. Maubi ito nagpa-eskwela na ko. Mo ba? So, wako'y choice. Mundang na lang ko. Narbaho na lang ko. Ayaw, babe. Ha? Nagtrabaho man ko. Ako yung may paskwela na mo. Sure ka? Nagsuporta pa ba kasi mo mga ginikanan? Kaya na. Tabangan ta ka. Mau ngay kabala ka, okay? Salamat, babe. Jason, gipatawag ka ni ma'am sa office. Urgent ko nung. Ha? Uy, ganun ka? Jason, nagkinahanglan tawag representative dito sa tong office sa Manila. Oo niya, ma'am. Since ikaw man maoy maayo aning trabaho, gusto na mo nga ikaw mo ipada dito. Oh, pila man ka adlaw, ma'am? 9 months. 9 months? Yes. O kung mahuman na nimo, pag-expect og promotion inigbalik nimo dinhi. Oh, Og imong sweldo dito ay mas dako. Unsa man? Okay ka? oh sige. Okay, rekuha na, ma'am. Ako dili ko okay, ana. Oh, babe. Babe, biyaan ko nimo, ha? Babe, di mo kumubiya. Malayo ra ko siyam kabuan. Siyam ra na kabuan, babe. Ug dako kay nagtabang sa akong income. Kung ang income imong gihuna-huna, mundang na lang ko eskwela para dili na kamularga. Babe, sabta ko. Human na ni, ma-promote ko. Para ni na to, okay? Pero, Kung sa lagi hangyo na ko nimo. Please, sabta ko. Mayo kay nisugod sa Vanessa, ano? Larga ka niya. Pasabot lang ako mayo. Trabaho man ang akong yan eh. Mau ba? Sige, bay. Good luck din sa Manila. Salamat, bay.
Everyone, let's welcome Jason from Cebu. Thank you, everyone. And meron tayong konting salo-salo mamaya. Hey, numalay! Salo-salo. Hi, Jason. Welcome. Salamat. Ba't di ka kumanta? Hindi ako marunong eh. Ako? Marunong ako. Talaga? Sige, kumanta ka. Pero, ibang microphone yung hinahawakan ko. Oh. Excuse me ha. Punta lang ako ng CR. Layla, ano ba itong ginagawa mo? I like you, Jason. Layla. May girlfriend ako sa Cebu. At mahal na mahal ko siya. Kaya please, tumigil ka na. Jason! Wa ka magbinuang diha? Wagi, babe. Lami naman galing ibalik na sa Cebu. Hapit ako mag-graduate, babe. For sure, wa gid ka anak diri. Antos lang ko na taron, babe, ha? Sige lang. Kung mauli na ko, ano niya ang tanan akong oras nimo. Congrats, babe. Nadawat nimo ang akong gift para nimo. Yes, babe. Salamat kayo sa new phone, babe, ha? Og ingon si mama nimo nga giandaman ko nimo apartment. Thank you gid kaayo, babe. By the way, mulakaw ko, ha? Nagsabot bisa akong friends good nga mag-bar me after sa graduation. Oh, mao ba? Sige, amping, babe. Thank you. Oh, na yung mga tag photos si Vanessa. Silang party after graduation. Oh, kinsa man yung lalaki nga nag-agbay niya. Oh, ano sila man mo'y filming nagkatubang o nagtupad? Classmate ra na ako, uy. Anong masuko man ka nga nangutaan na raman ko? Nangutana ka kay gihatagan mo gulibog Malaysia. Usa pagtuon nimo? Nagbinuang ko din eh. Ikaw rin may nagsultihan ha? Masig ikaw mo nagbinuang diha. Og imong itrapo na ko ang imong binuhatan. Babe, basig asa ni Padong ha? Di lang na to ilalisan. Aw lagi. Pagtarong diha ha. Kay dili na bagyo ko magdaduhag pakigbuwag nimo kung may bawaan ako nagbinuang ka. Vanessa? Jason, Yes, sir. may good news ako sa iyo. Ano po yun? Pang-anim na buwan mo ngayon dito. And, pwede ka nang umuwi sa Cebu. Ha? Hindi po ba 9 months ako dito? Okay na kami dito. You've done a great job. Thank you, sir. Di ko magsaban ni Vanessa. Ngumuli na ko. Gusto na ko siyang i-surprise. Mudiritso ko siyang apartment na naguli na ko. Oh, Jason? Surprise? Nganong ni amang ka? Sa iyo nga nahumalang akong trabaho dito. Ayos kayo mong apartment. May pagkapili ni Mama. Jason, Babe? Nga naman ka? undangon na ni nato. Usa? Babe, nga no, unsay problema? Nakasa ko nimo.
Sa... Babe, nahibaw ko nga wa na ni mo tuyo akong unsa man na. Ay kabala ka, andam ti ka pasiluon. Bisag mabdos ko. Kuan, oo, sige, bahala na. Basta kay mahal ta ka. Mo nga andam ko mo sakripisyo. Pero dili na ti kamahal, Jason. Oh, Dili na ti kamahal. Maong palihog lang. Buhiin ako. Vanessa. Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin. Ako ang klase sa tao nga andam nga mo pasaylo ug mosabot basta mahal nako. Pero sa pa may mahimo nako kung dili na ko mahal ni Vanessa. Wa na. Maong limbuhi nilang ko. Pero ang kuno nako nga bisag human siyang gibuhat. Di patigbabaw paghihapon ng akong gugma niya. Dinhi na ko kutom ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimen.